Good day mga higala, it's another day and another activity na pod ang gipahigayon sa Balingasag Municipal Police Station sa pagpangulo kana sa atong abtik nga hepe, Police Major ARNOLD GAABUCAYAN. For today's video, among i-share sa inyo ang usa ka activity nga gipahigayon sa inyong kapulisan, ang first handgun funshoot sa lungsod sa Balingasag. Kauban niining activity ang ato mga supportive nga stakeholders from business sectors, ania pod ang ato mga firearm holders, force multipliers, municipal and barangay officials, criminology and BA interns from Misamis Oriental Institute of Science and Technology and St. Teresa's College, and other shooting enthusiasts. Kini nga activity nagpakita sa panakiusa ug makapalig-on sa lokal kagamhanan sa Balingasag ug sa mga stakeholders. Ang among pagpasalamat sa mga personahe nga nagpaluyon niini, mga stakeholders, range officers ug uban pang nitabang aron hapsay, luwas ug malampuson ang among funshoot. Naging masaya at exciting po ang ginanap na first handgun funshoot ngayong araw, May 6, 2023, kasama po ang ating mga stakeholders sa Baliwagan Firing Range, Barangay Baliwagan, Balingasag, Misamis, Oriental. For more updates, please follow and like our Facebook page and subscribe our YouTube channel.